Uy, sir! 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 Ah, sus! Lihay pa jud oy. Nganong sige kag absent? Abot na ka, ma'am. Umay ko nabot na kay Popo sa liog. Sam na sa ni si Russell oy. Nganong sige kag absent? Kalibangan lagi ko, ma'am. Ay sus! Atik-atik. Nya, ni-review na ka. Oo. Ah, testingan daw na to be. Kinsay gapatay ni Lapu-Lapu. Ah, yabag mo ka, ma'am. Di ako nagpatay nila lapu-lapo. Kinsay gapatay ni Lapu-Lapu? Ni-review naman ka. Ambot lang, mamay. Oo, labot. Di ako nagpatay nila lapu-lapo. Kinsa gani nagpatay ni Lapu-Lapu? Ambot gani. Wow, kaila. So, ah, sige magagong absent. Ako yung pasangilan mo. Kinsa gani gapatay ni Lapu-Lapu? Oo, kasawat. Ang talala mo sa lingan. Sa, apay. Labi. Ha? Hoy, Russell, ari sa gudre? Di, nagdi lagi ako nagpatay. Dili gud paminaw gud. Patuay mong kami, mong papa dito sa balay be, kay makigistorya ko. Oh, Mata ay. Pa! Ngano, nganong ka, Russell? Patuno ko ni ma'am. Ano patuon mo ko ni ma'am nimo? Di ko eh. Talit mag. Patuno kang ma'am. Ngano kaya patuon ko ni ma'am? Agoy nakasa nasagga. Oh? Ang tulog ka sa. Patuno kang ma'am. Ngano gani patuon ko? Basta, di pasangin ko ni ma'am. Ako na nagpatay ni Lapu-Lapu. Maunsa ko ng ma'am nimo. Ngano utang pasanginlan ka? Ambot lang ato ni ay. Patuon ko? Oh, patuno ka. Ah, pa. Ikaw nagpatay ni Lapu-Lapu pa? Nayabag man siguro ka. Ngano utang ako yung nagpatay lapu-lapu? Mo gani ko kailana. Ayo di ma. Maunsa na ko ni mong ma'am. Napuro na nga pasangil rin nato. Dira na ka. Atuon ko ng ma'am nimo sobra na. Dira ka. Oh, A few minutes later. Ma'am. Ma'am. Oh, saryo. Naunsa na kong taong ka, ma'am? Sobra-sobra naman yung gibuhat nimo, ma'am. Salik kay pobre mo, nga naon ni minimo nga na, mao nagpatay pasangilan ha, nga na mao nagpatay lapu-lapu. Ay mo nga na mo, boy. Grabe naman kayo, ma'am. Ya, pobre, may pamilya na naman, mabuhat ka, magpatay, ta lapu-lapu, mamay. Ay mo, wasa ko anak, mama sangilan. Naunsa na kong taong ka, Saryo, Vicente, wala, wasa wala mo pa ka. nagangil saryo. Nalangin ka kaya kong anak, iwan pasangilan, nagpatay lapu. Karon ako ay mapatawag ka naman. Kana lapu-lapu, wag ko kailan na. Maluhin ito, ma. Mag-abot ang barangay tungkol sa mga ibuhat lang. Ah, mag-abot ang barangay. Ah, di ba na, patay.